Maayong adlaw, mga batang Bisaya. Andam na ba kamo maminaw sa usa ka bag-ong sugilanon? Karon, atong ila-ilahon ang duha ka managigala sa langit, si Adlaw ug si Bulan. Atong sutaon kung nganong naay buntag ug naay gabii. Sugdan na nato. Kaniadtong unang panahon, si Adlaw ug si Bulan sige og lalis. Nganong naglalis man sila? Tungod kay gusto silang duha nga mudan-ag sa langit sa dungan nga oras. Si Adlaw nga puwerte jud ka isog ug init, gusto nga siya ra ang makita pirmi. Ako ang magbuntag para ang tanan makadula, matud pa ni Adlaw. Apan si Bulan nga hilumon ug malinawon, wala muuyon. Kinahanglan pud mo pahulay ang kalibutan. Mao nga ako ang mudan-ag inig abot sa kangitngit, tubag ni Bulan. Usa ka adlaw, si Bulan naghimo og gamay nga lansis. Nitago siya sa luyo sa usa ka dako nga panganod. Pagkakita ni Adlaw, wala na siya'y kauban sa langit. Mingaw kaayo. Wala madugay, ni hulpa ang panganod ug niguwa si Bulan. Niining tungura nakasabot si Adlaw. Dili di ay gusto si Bulan nga kawaton ang iyang kahayag. Gusto lang ni Bulan nga naay balanse, naay oras sa pagdula o naay oras sa pagkatulog. Sukad ni adto, nagpuli-puli na sila sa langit. Nagustuhan ba ninyo ang storya? Karon, magpraktis ta og mga pulong. Sundog mo na ako ha? Mauni ang mga sayon. Adlaw, adlaw. Sun, bulan, bulan. Moon, isog, isog. Brave. Mauni ang mga lisod. Kangit-ngit, ka-ngit-ngit. Darkness. Mupahulay, mo-pa-hu-lay. To rest. Hulpa, hulpa. To subside. Hantod sa sunod natong sugilanon, mga batang Bisaya, magpabilin kitang mapagarbuhon sa atong pinulungan. Bye!